Kabady, grabe struggle ka nga kinabuhian, di ba? Ning sakay kag para karaos tapos gihatod imong kauban dito sa ilaha. Gibilin ko diri sa highway pas tangit-ngita giatay kay di daw kasaka iyang sidecar o pertingit-ngita wag gisuga giatay. Gibilin ko diri kay kuan daw kuno. Di daw kuno kasaka ang iyang sidecar. Mariusip. Unya, hasta pa yung ngit-ngita diri o kay wa pa gisuga. Ay, naunsa man ning gobyerno. Wa naman ni nagkadimaog. Imbis kay nagsakay na kag gipanaog pa jud ka. Ay ay nalang, nalang, nalang. Oh, na ngit kayo walay sugat diri oh. Gibilin ko diring dapita. Stop. Gipanaog ko kay kuan. Di daw kuno kasaka iyahang sidecar pabalik kay balikan na daw kuno ko niya dire ambot kung unsang gobyerno. Nabahala as Bernard. Stangit ngita. Nakataon ko diri oh. Naa ko sa highway diri sa kuan. Ay, maura to. Ka-stress. Mis kay muuli na ta.